Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Wala mo pagawas og reaksyon ang Malacañang kalabot sa pagsang-at og kaso sa International Criminal Court batok ang former President Rodrigo Duterte tungod sa mga pasangil nga pagpatay ug attempted murder. Gipasabot ni Palace Press Officer Yusek Claire Castro nga walay kalabutan ang gobyerno sa Pilipinas sa investigasyon og proseso nga gihimo sa ICC. Basta sa pahayag sa ICC giatubang karon ni Duterte ang mga kaso nga adunay kalabutan sa 49 ka insidente sa pagpatay ug attempted murder nga adunay kalabutan sa kampanya kontra droga samtang mayor pa siya sa Davao City ug pagkahuman isip presidente sa nasod. Matubas sa dokumento nga gipirmahan ni ICC Deputy Prosecutor Mame Mandienyang ang mga pasangil nga gipresentar dili lang limitado sa mga insidente nga gilista tungod kay mas dako pa ang aktwal nga gidaghanon sa mga biktima nga naapektuhan sa gipasangil nga lapad nga pagpang-atake. Kini sila mga tong update, magpadayon na sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa ubang mga balita ug update. Amping tang tanan.